Hello, good morning din ha ninyong tanan. Mao na niya mong kuan ron. Amuang sa tawag ana musilingan no. Tawa ang yard, awa. Puting taas guys. Nya sa manguan sa atap. Magbutang sa kog scarf kay kanang magbutang sa kog tag scarf. Eh kaning kuan kay tugnaw. Double kay kuan man. Anong nangyana? Tugnaw. Ano sa nato? Then kamot. Okay, kuan. Kahapon pa may nagkuan. Kahapon pang sa tawag ana. Kahapon pang saingen ani. Naglambada dire. Come here. This side. Well. Lupig pa ko ang halo. Sobraan ang halo. Sobraan. Tungtong mo diri. Ayag. Tungtong sa tamo ha din ha. Anak sa mo din ha. Ang yard kay Portinang kuan na. Puno ah. Here's Benny. Hey. What you can? Don't do that because you're gonna scratch your car. It's fine. No, I have a thing. Yeah. Ay, good. Wait, Mom. Oh, wait. I need to clear out that apartment. Oh, that side, okay. I need to clear out the middle.
offered to help. But the guy didn't want, I said, why don't you help our neighbor there, over there? And then he looked, and there's like snow for most of the driveway. Yeah. And he didn't want to help them. What? I don't think he wanted to pay. I think he just wanted to shovel snow for 20 minutes. Yeah, I know. Well, maybe I can help him here to get this done. Well, later, Yeah, later I'll have him. if it's 12 o'clock, you can wake him up. Oh, the library. I don't know. Yes. See in our backyard, but we cannot even see almost. I know. Wait until I clear a path. Because I can't. I'm not going to be able to lift. I have to lift all the heavy stuff. Don't do that. Yeah, unless you're moving it over to you're going to. Buksan mo, papasukin.
Lubong kay lubong. Lubong juga kayo. Anak ko. Remote anak ko. Tungudihan ng sakyan na. You want some glasses, Gwen? Maybe. Okay. Ay! Ukoy kang dako. You want some glasses there? My car. In her car, she said. Doon. I flip. That's the Canadian. Yes. Mom, there's a lot of snow. There's a lot of snow. Where can you find food? So we can find food. Ang gawa. Nag-ilis sa sunglasses kay para makabasa ta sa inyuhang mga kwan. Asa naman ni mo din ha? Nga tuog pa mo.
try. They're helping. Awa guni guys. Ay, kinaw ko. Awa gani. Awa. Awa oh. Yung mga tao sa nagkuan. 30 miles an hour. I know. They always drive like that. That guy. That guy? Yes, they always drive like that. Fast. Look at it. Hello. Good morning. Ah, butang na to, butang. Diba bro?
Ito nga sayaw nga dance nga TikTok ba? Nga unsay tawag kanang TikTok nga ari lang ko. Tapos sa babaw. Kita ninyo sa babaw. Go in there then so that I can scroll over. Let's see, babe. Let me go in there and scroll. I think if you just try to get the middle. Hello everyone, mao na ni ang atong kalaki, Monday to siya. Pagkatapos ng Monday afternoon. Wal sa snowing wing. Puno kay among front yard and lubong ang among sakyanan. Pero akong sakyanan kay murabag na natabunan gani kay indig pero dito sa tubanan dito sa kuan sa ako ang driver section dili ko kaabli kay ngano napuno dito puno jud kay na lubong jud akong sakyanan sa snow ingon to tilawan nato ning snowbi giluod man ko kay naabay mga langgam diri
libang-libang ba. Indot ato dito sa atop-atop unsa ba? Wala. Muro tag nag-enjoy pero tugnaw di ka ito. Prusen sa pagkahuman na mo ani siya anang gabi una. Wala na say, wala mi. Ay, kuan di ay mao din ni siya don mao ni siya yaning kuan ni siya Tuesday na ni siya. Kay Sunday man ang kuan, Sunday ang snowstorm sa gabi sa katong wicked snowstorm, and then Monday, continuous Monday hantod sa kabuntagon na, hantod na sa Tuesday sa kabuntagon. So nihunong siya og kuan og tagak sa snow ato ng mga kuan na mga unsa nang orasa to buntag na jud siya mga alas 6 tingali unsa ba natulong ko balik ba unya na pagkatataod nagkuan nami nagbugkal ani unas hindi ba din dali sa kog ilis tabangan ako sila mo na unya kung makita ninyo nga wala si undong badidong si Benben kay kuan lahi man niyang oras gud nago siya gitrabaho ng tungos kagabion moro Pilipinas time niya ba mo na siya Pilipinas time niya ha kami kay ako kay doble man ako bangon gusto taw gana ba siya kikuan oro ba siya ka kuan tabang gipalit na siya ganang kuan gipalitan namin niya ganang spaghetti pag mata niya palitan namin niya pizza mao na iya ha siya tigkuan ng pizza so tawag gano'n lubong kay ang sakyanan ni Inday Badida yung inana sa nang kuan na lubong sa dina di ko kagawa sa akong sakyanan kay lubong nya nalubong sa to kang dadidyo pero ako sang kitabangan na ginako ako sa tig limpyo dito silang sakyanan Inday Badida kay exercise siya sa iyang shoveling Ling si dadidyo nag-shovel sa dito para makagimi makagawas pi adya kadang mauna ay gaduka ko guys gaduka jud ko lamit ta kang iliyok-liyok pero tugnaw man lamit ang takoy buhaton nun tugnaw awo guni mura tag budbud guys mura nga atong law atong sana ato ang sa tawagan ni Portillo kuana kanang baga kay atong gisulo mura jud tag nan kuana ni dambuhalag dagway ani kay sana nabutang jud ko kanang kuan dublin jud ako sanina diha pila ka buko ko sanina gisulob plus kuan kadang pants kay kuan siya warmer nga pants pero lusot gihapon ng tugnaw pag inighuman na sa snow no ang bilin aniya katugnaw tugnaw kayo grabing katugnaw sakit kaya akong kuan na niya akong hawa pagkahuman ani napamalulan ko si Inday Badida gihilot ko niya so nakatulog ko gabi hilot ko niya nami kay hilot nang hilotan ni human ako niya hilot nako ako say naghilot niya wala pa jud mi na human gani kay napay dito sa gawas is dagsto sad karog balik today is Wednesday diri sa mua gasno balik guys nagstone siya gauwan anya nagasno saon taman na wala pa ganina hilis nagsno na sad iganahan do sila kanang landing diri sa kuan mo ni ang kinadaghanan jud sa pila-pila na katuig mo ni ang kinadaghanan nga snow mo sa ni akong first time na nakakita unsa kadaghan unsa kahabog ang snow para sa gitas-on ako for 11 man ko no inana ang gitas-on lapaw pas for 11 sila nga pila ka inches to so inches sa portitasa lubong nam gani kay ko ako sa kiedad wala ka ayos siya kay ay wala natabudar ba ilang ni kay mo gi kuan nang gitabunan jud sila gitabon jud sila na nakuan jud siya ba nato sa nga ko ang kuan akong sakyanan nga nang murag bagi tagsa-tagsa sila butang og snow ng ilahang sakyanan pero ako dili kaayon pero akong gikuanan sad gipala pa jud ako na din ha kay ngano masayo namang paluhon kaysa tong kuan tong brush nako nawo natangtang saon ta lang na na ala pag minyo pag kuan Amerikano minyo pag taga-tugnaw
Hala, pag ambisyon pag kanang kuan kanang sana ka Amerika nga na kabugnawon ang atong ubo no. Di jud wa jud kahumanan. Unya labi nagkuan na ta. So ang atong mga arthritis nangander sakit kay imong mga arthritis. Murasag na prosin atong kamot. Maka-feel siya jay ko na no. Mga inana jud sa unang panahon ba. Grabe maninda tag-isda no nya. Kaukaw kag tubig nga kanang ice nya imbutang imong kamot so sinana jud nang katugnawa. Grabe jud katugnaw. Poor thing grabe siya. Pala pa more. Mo ni ang tatong kalaki na to pala utot. Kamo magkauman na to ang nagpala-pala kay panhut naman tanin no. Oy utot-utot sa ang labas sad oy utot-utot sa ang labas na to ani. Anya paghuman ako paghuman ani nagluto sa kog kuan, nagluto sa kog dinner kay ngano wala man kayo abli ang kuan. Walay abli ba kay tungod sa puno jud kayo ang mga parking lot puno jud kaayo. Grabe jud ka puno ang snow. Sus ko. Grabe yung kuan eh. Di jud ko kato kay di jud nimo makita gud pag atong bagyo ba snowstorm. Di jud nimo makita ang mga balay, ang imong nakita puro sa yung puti nangatagak. Puti nakatagak ya hagid. Uya naglaba-laba. Sus giduka ako guys, nagsigo pang hiyo mo sa may tawagan ni kanang kuan kabuhi. Ikabuhi. Mo ko ni kaon og mais kanon gud mo nang gikabuhi ko karon ba. O kaluto mo palit pa kog mais kanon kay nakalimot ko. Yan akong sudan di ay nagluto ko kanang pinakbit og apalya na chicken adobo sa ko kay ganahan na sila sa individual chicken adobo nagluto sa ko og curry chicken mo na kung kalaki sa kung gutumon sila na sa mo nanay pagkaon. O ko kaluto kay wala koy baka. Magluto ta kog sabaw sa baka kay higop. Wala, kuan na lang kato na lang curry chicken. Diyara oh. Oh, nang kalaki oh. Kabalo mo na akong boots. Pang winter boots na siya. Pero na siya heel. Marag wedge ba? Munang taas ko. Ni taas ko kay. Munang taas ko. Para makaabot sa ko sa atop sa sakyanan. Kay gamay ba kung babae. Gamay kay kung babae guys. 4'11 gud ko. Kung 4'11 sa ka ba. Ang imo sang tiil is 4'11 sad. Tinuod yun din ano. Okay guys, so mauna siya ang katong dito sa luyo sa muang balay guys. Thank you for watching and thank you to all the nag-subscribe to my channel, so Speech Matter channel. Thank you so much to all the new subscriber and to all my old subscriber. Thank you so much din ha all to the viewers. Maraming salamat po. Bye bye guys.